Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ang pagsulob og sako o paglingkod sa abo, mga buhat simbolo sa paghinulsol. Ang sako kasagaran nga gigamit sa mga mag-uuma o magbalantay sa mga karnero kaniadto. Mao nga ang pagsulob niini nagpasabot og pagpaubos og pagsalikway sa tanang kaluho aron ipakita nga ang tinuod nga paghinulsol sa usa ka tawo. Ang abo sa laing bahin nagrepresentar sa pagkadautan sa tao ug sa pagkakabos niini atubangan sa Dios. Mao kini ang mga paagi sa mga tao kaniadto nga magpakita nga sila nangayo og pasaylo sa ilang mga sala o mibalik sa Dios. Kung magsulob sila og sako ug mulingkod sa abo, kini usa ka panawagan nga sila andam nga isalikway ang tanang garbo ug ipakita nga ang ilang kaluwasan nag-agad lamang sa kaluoy sa Dios. Sa atong kultura karon, bisan wala na ta magsulob og literal nga sako o mulingkod sa abo, buang na lang ang muhimo niya na karon, daghan gihapon ang pamaagi nga makapakita ta sa atong paghinulsol o pagpaubos sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus mismo nagpasidaan sa mga lungsod nga wala mo tagad sa iyang mga milagro o pagtulunan. Ang Corazin, ang Betsaida o Capernaum, iyang gisaway tungod kay wala sila mobalik sa Dios. Bisan daghan na kaayong mga timaan nga ilang nakita. Nagpahinumdom kini nato nga dili lang igo ang pagpaminaw o pagtan-aw sa mga buhat sa Ginoo. Kinahanglan nato kini dawaton ug puy-an gayud sa atong kinabuhi. Unsay mga puntos alang sa atong pamalandong karon? Unang punto, ang paghinulsol tubag na nato sa mga grasyang gihatag sa Ginoo. Ang unang punto mao nga ang mga milagro ug mga saad sa Dios dili lang nato ibutang isip entertainment sa tawo o baka pagpanglingaw sa atoa. Ang mga grasya ug mga pabor nga atong nadawat sa Dios kini mga paagi aron mutubag pinaagi sa paghinulsol. Si Jesus mismo niingon, "Woe to you, Corazin! Woe to you, Bethsaida! For if the miracles that were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago, sitting in sackcloth and ashes." Luke 10:13. Alaot kamo Corazin, alaot kamo Bethsaida, kay kun ang mga milagro nga gibuhat diha kaninyo gibuhat pa sa Tiro ug sa Sidon, sila dugay na unta nga naghinulsol, nagsulob sako og nilingkod sa abo. Nagpakita kini nga ang milagro usa lamang ka pamaagi aron ang tawo motubag. Ang milagro usa ka pultahan, apan ang pagsulod anaa mao kana ang atong desisyon. Daghan karon ang gustog milagro pero kulang sa paghinulsol ug pagbag-o sa kinabuhi. Kung dili nato kini buhaton, parehas ra ta sa Corazin ug sa Bethsaida nga gipahimangnuan ni Jesus. Ang tinuod nga milagro mao ang kasing-kasing nga nagbag-o. Sa atong panahon, ang paghinulsol mahimong makita sa atong pagpangayo ug pasaylo sa mga sala nga gihimo nato. Pagpangadji ug tinuod ug pagbuhat og maayong binuhatan ngadto sa uban. Kay kung wala kini, bisan unsa pa nga timaan o milagro nga ato makita, tanan kawang lamang. Ang paghinulsol tubag na nato sa mga grasyang gihatag sa Ginoo. Ikaduhang punto, ang dili pagdawat sa mensahe ni Kristo pagdumili usab kang Kristo mismo. Si Jesus nagpasabot nga kung i-reject nato ang iyang mensahe, ato usab gi-reject ang Dios mismo. Mingon siya, "Whoever listens to you, listens to me. Whoever rejects you, rejects me. But whoever rejects me, rejects him who sent me." Luke 10:16. Ang bisan kinsa nga mamati kaninyo, mamati usab kanako.
ug ang bisan kinsa nga mudumili kaninyo mudumili usab kanako, apan ang bisan kinsa nga mudumili kanako mudumili usab kaniya nga nagpadala kanako. Kini usa ka dakong pahimangno para sa tanan nga mutawag sa ilang kaugalingon nga mga Kristiyanos. Ang pagsalikway sa tinuod nga pagtulunan ni Kristo dili lang pagsalikway sa pari, dili lang pagsalikway sa simbahan, usa ka tawo nga nagtulo ninyo kundi pagsalikway sa Dios nga maoy nagpadala nila. Mao nga angay gyud ay unta nga seryoso gadjud ang atong pagtubag sa pulong sa Ginoo. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, daghan nga mensahe sa Dios ang moabot pinaagi sa humilya sa pari, sa atong mga buhat o pagmaymay sa miyembro sa atong pamilya, ug bisan sa mga panghitabo nga wala nato damha. Kung musalikway ta niini tungod kay dili nato gusto ang nagsulti nato niini, basin maparehas ta sa Capernaum nga wala pod nagtagad sa dihang sila gipahimangnuan ni Jesus. Kung mosalikway ta sa mensahe nga dala sa uban, atong gisalikway si Kristo nga naglihok pinaagi kanila. Ang dili pagdawat sa mensahe ni Kristo, pagdumili usab kang Kristo mismo. Story time. Sa kasaysayan, ang Chorazin ug Bethsaida mga aktibo gajud, mga progresibo nga mga lungsod sa Galilea sa panahon ni Jesus. Ang Chorazin ug Bethsaida nadaot gyud pag-ayo sa mga linog, ilabi na niadtong mga ikaupat nga siglo. Samtang ang Capernaum nakasinati nga madaot pod ang mga structures niini tungod sa mga linog ug sa kaulahian, ang pagsakop sa mga Persians niadtong ikapito nga siglo ug uban pa mga kadaot gikan sa pagsulong nga gihimo sa mga Arabo hangtod sa ika-12 nga siglo. Question, unsa nalay makita nato aning mga lugara karon? Ang tubag, ruins. Ruins na lang gayud, mga guho na lang gayud, mga partial structures na lang gayud. Kini mga pahimangno nga kung atong isalikway ang grasya sa Ginoo, mahimong mawala ang kauswagan ug panalangin nga atong naangkon. Kini nga mga lungsod karon wala nay klarong kasaysayan sa komersyo ug sa espiritualidad. Lahi kayo sa una nga importante sila nga sentro sa kinabuhi ug komersyo. Mao nga kini nga ang makapahinumdom nato nga dili ang kadaghan sa grasya ang moabot nato ang makapaluwas, kundili ang atong pagtubag niini. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang Chorazin ug Bethsaida ug Capernaum nagpahinumdom nga dili igo nga makadungog ta sa pulong sa Dios. Kinahanglan nato nga dawaton ni, puy-an ni, ipakita pinaagi sa atong mga binuhatan. Ang grasya sa Dios dili baya maghulat nato. Kung ato kining usikan, basin mawala kini sa atong kinabuhi. Busa kung magrasyahan ka sa Ginoo, ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.